Show us your funny face. Say, what do you prefer, flour or chocolate? Chocolate. Someday. What is your nickname? Poopy. Huh? No. It's Poppy. How about your zodiac sign? Sagittarius. What is your crush's name? Ayaw ba? Dili ko mo tell. Are you single or taken? Yes, I'm single. Can you take me? Show us your funny face. Balik-balik. Online na. What do you prefer, flour or chocolate? Chocolate. What is your nickname? Poopy lagi. Show us your funny face. Yeah, balik. Are you single or taken? Single lagi. Nag-skumpyado ka? How about your zodiac sign? Sagittarius. Say 5 words for your crush. 5 words for your crush. Excuse me, Muggles. Yes, sir. I have a question because I'm the master. If, kung ang corn, kung ang corn oil is made of corn, tapos ang vegetable oil kay gama sa vegetables. Asa lugar gama ang corn? Baby oil. Hello, Valentine's tip na ako para sa tanang mga malipayong karong Valentine's. Aba, kailangan ninyo ni tumaron. Ayan, pag tumar na mo og Myra. Ayan, kailangan ka na ninyo karong Valentine's. Labi na sa gatong mga Myra og ambungan, itsuraan og Myra pod og kana bitawng dato ang iyang partner. Kamo. Myra gid mo iko. Okay, ready na mo? Okay, natay buhaton. Ana imo kapot be? Ana. Ready? Awat. 1 2 3. Wala, nakuha. Ikaw kasi. Wala. Ikaw. Ana. Ikaw. Awat. Ana. Go. Ang bata kuan, ikaw wala. Ang bata nakabalo. Ikaw wala. Ana. Dili ana. Lay mana. Wala to. Ano? Dili mali. Tara. Nasa ibabaw ang pako. Dili. MC Mikey. MC What do you want to be when you grow up? A doctor. Doctor. If you want to be a doctor, you need to be good in science. Are you aware that the planet Earth is the 3rd planet from the Sun? Yes. What is beside Mercury? 7-Eleven. Shout out sa tanang na mga partners karong Valentine's. Congratulations! Pero, please lang, karong February 14, ayaw kay mo dali-dali o change sa inyong profile picture. Ibog na po mo. Sige na lang mag-post diha. Please, scroll sa gamay. Scroll pa. Kay basin na kay kapareha og uyab. Shoutout sa tanang mga partners karong Valentine's. Love. Happy Valentine's Day sa inyo. But before mo mag-post ana sa FB, before ninyo na ipasigarbo sa tanan, kalibutan, and before mo mag-celebrate sa inyong Valentine's Day, i-make sure lang yun nga kanay inyong partner dili gikan sa iyo. Make sure nga wala nimo giilog sa uban. Make sure nga walay tag-iana sa una nga imong giilog dayon. I-make sure lang yun na. Ulit ako ha. Kabul kang anong curious kayo ang tarsier? Ano ba? Ano? Jo,
Ah, Nakoy pangutana gikan sa social media ba? sama na. Unsay sunod sa unsay abay sa USA? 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 Wa kabalo unsay abay ana? Europe? Canada? Wrong. USB. Shh, kamu ba mga silingan ba? Kamu ayun ninyo lait-laitan ng mga tambay ninyo diha. Porkit tambay lugar inyo na lugar biay ayon. Wala ba mo nga importante kay na sila sa katilingban? Kinsa na lay mo tudlo sa delivery man sa inyong gi-order sa Shopee ug Lazada? Kinsa na lang. Oy, para sa mga babae diya nga na-date karong Valentine's, oy mag-ingat-ingat mo ha kay naay delikado kay nga mananap karon nagsuroy-suroy sa Valentine's. Kani nga mananap mao ni siya makahatag og kana bitong konsumisyon sa imo og antos for 9 months. Grabe siya kaya na, uy, mag-antos good. Mm. Pero okay naman na, Nga kaya naman. at least naman lang, blessing mas na nag-iabot sa ila. Ang blessing man. After November, mugawas na dayon to nga mananap. Maduga nga ilang pamilya. Yawa, Yawa, di ka mananap. Happy family. I just keep them satisfied through the weekend. Wala ka ng karapatan. You left, remember? Pinaalis mo ko. Magkaiba yun. Pero umalis ka naman. Now leave. Bading! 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 Mga difficult kasi kayo. Anong difficult, ha? Eh, di mga mahihirap. Ano ba? Tsaka mga dead hungry kasi kayo. Anong dead hungry, ha? Eh, di mga patay gutom. Bobo! Uy, wait lang. Valentine's Day karon. Happy Ay mo Valentine's. kumpiyansa, happy Valentine's pero ay mo kumpiyansa. Ano man? Bisag Valentine's, uso gyapon ng pabuto. Mabuthan mo. Hoy! Hoy! Nya sir. Way pa maulan na itabo. Wala. Wala si Roy. Ala. Maul, wala si Roy. Ay, wala yan. Wala. Sana all. Stalker ka, no? Stalker? Ano yun? Crush mo ako. Crush kita. Seryoso ka ba? Ang laki kaya ng tanda ko sa'yo. Okay nga yun eh. May boyfriend na ako, tapos may tatay pa ako. Ewan ko sa'yo. Ito naman kasi, masyado ka namang seryoso. Eh, sinasabi ko lang naman yun, syempre kung kakatuluyan tayong dalawa. Ang kulit mo, ano? O, sige. Kapag naubos yung paninda ko, kakain tayo. Hala siya. Ang bilis naman niya. Put your pants on. No! Pants time. No! Pants party. No! You need pants. No! Put your pants on. No! Oh, come on. Blueberry ang nasa sabi ko. Anong ano? Blueberry. Blueberry. Oo, pero oh my God. Pero dahil yun ang effort mo para maging sosyal. Sosyal. Blueberry. So na para na, my God, dito pwede nagkamali ako. Tapos natingnan ng mga tao. Sumunod naman yung kaibigan ko, bulakan sabi niya. Ako naman, chess cake. Mga migs, kabalo ba mo nga ang gugma mura na siya vaccine? Dapat sa sinugdanan pa lang before ka mo enter anang tanan. Andam na gyud ka dapat na masakitan. Dawa? Ayan. Ano pangalan papa mo? Batis! Pangalan ng mama mo? Toyo! Ikaw? Tuka! Ano kayo? Dobo! Dobo. Saan galing tong laruan mo? Nakaw!
like a... Like a clown. Sometimes I'm gonna have to learn. Can't find how fast I get there. Ain't about the way on the other side. It's such a Kabalo mo nga nung TikTok ang tawag aning TikTok. Kabalo mo? Kay sige kag tik. Sige kag tik. Tik na pug ka. Tapos sige pug kag tok. Tok na pug ka. Murag ingani lang god. Ito ang totoo! Harapin mo ang totoo! bastos ka! Bastos ka! Bastos ka! Ang bastos mo! Sinungaling ka pa! Sinungaling ka pa! Wait lang. Na-realize na ako ba? Tagan kay sa ato sa FB ang nagtrabaho sa Krusty Krab. Ba? Tagan kay na sila trabaho sa Krusty Krab. Tapos kapuyo sa puso mo. Kapul ka nga nung nakuan kay ko. Kay makahibulong lang. Dagko ka na sila suldo. Unsa imong maingon kang mamindibay nga gipugngan niya si Sarah? Unsa imong mga naitabo? Unsa maingon nimo ana? Unsa opinion nimo ana? Okay ra ba na? Sa iyang rason. So kung ako magminyo, mapugan ba ko nimo? Dili, usapod kung ang kaslunon mga legal of age na yun. Oh. Pwede raman na. Maunsa? Pwede ra gid na nga ipakasal sila kay mga So wala na di na ka mga sa akong asset. Lugar sa pagtuning mo sa ako walay asset. Wala lagi kang naunsa naman akong mga insulto ko. Kani tip na ko ni para sa tanang mga single karon. Mas maayo pang mahulog ka sa kanal kaysa mahulog ka sa tao nga dili ka mahal. So na yung sa kairo nga nabaklay-baklay o nakaabot siya dito sa kilid sa suba. Paglantaw niya, na dito sa pikas ang usapon kairo. Umingon siya. Ar! Brad! Unsa ang pagtabok diya sa pikas nga bahin sa suba? So ang ikadua nga iro niingon. Ar! Nana mo kog diya sa pikas. Diba? Nasa